Ang tinguha sa katawhan nga matapos na ang panagbangi sa mga naglingkod sa pwesto sa Cebu City Government ang usa sa nakita ni Mayor-elect Nestor Archival nga rason sa iyang kadaugan sa bag-o lang gitak-upan nga midterm elections. We know that on the ground. So iniglamano na mo yun sa sir, nagsigib na sila away. And then we'd realize nga, di silang ganahan sa away. So we continue to do the things that we need to do. Then now we are victorious actually. Ug karong pipila na lang kabuwan sa di pa siya opisyal nga molingkod isip mayor sa Cebu City, asoy ni Archival nga gawas sa iyang plano nga ipasaka ang kita sa syudad pinaagi sa collection efficiency, tinguha sab niya nga hingpit nang humanon ang konstruksyon sa dugay ng nadelatar nga Cebu City Medical Center sulod lamang sa usa ka tuig. I promise with Tommy Osmeña and the rest of the team that we are going to finish CCMC maximum on one year. Our goal would be healthcare and hospitalization for the city constituents, especially for the poor, would be free. That is our main goal. Laing plano sab sa Archival Osmeña administration ang pagtukod og satellite offices haduol sa Cebu Business Park ug IT Park alang sa katumanan sa programang Mayor of the Night o ang pagbukas sa mga City Hall o government offices 24 oras. Dugang pa ni Archival nga human siya makikita kang Governor-elect Pamela Baricuatro, nagkasinabot silang magtinabangay ang syudad ug ang Cebu Province, ilabi na sa katumanan sa Cebu Bus Rapid Transit Project, mga plano ubos sa Metro Cebu Water District ug ang issue sa yuta sa 93-1. Butang nga gidasunan sab sa umaabot nga gobernador. Will honor kung unsay mga previous agreements sa previous governors before nako, no? Especially kana nga particular case, Mayor, kana 93-1. So there was already a prior agreement between a previous governor and a mayor. So ato nang i-honor. Yeah, and not to worry, Mayor, I will collaborate with you, and my team of lawyers are already looking into that. Dugang sab ni Baricuatro nga alang sa probinsya sa Sugbo, magpadayo ng iyang una nang gisaad nga pagpalambo sa healthcare system sa probinsya. Usa na niini ang pagdugang sa gidaghanon sa healthcare workers sa mga ospital dinhi sa Sugbo. Apan lig-on ang iyang baruganan nga hunungon na ang pagpahigayon sa pasigarbo sa Sugbo ug ingon man ang Suroy-Suroy Sugbo. I think there has to be only one festivity in the Cebu Island. That's Sinulog, you know. And gasto kaayo kaning pasigarbo, imagine 255 million pesos, no? So kana gyud na ko ipadayon. I've been vocal about it from day one, if you remember, yes. No? And if kung naa magali magsuroy-suroy sa probinsya sa Sugbo, it won't be me. It will be kanang mga ang mobile clinics ug atong mga kanang mobile kitchen na mapakaon sa katawhan ug muhatag og kanang mga healthcare services sa katawhan. Mao na akong gusto magsuroy-suroy, dili ako. Apan kung ang Sinulog Festival ang hisgutan, andam nga mosuporta niini si Baricuatro, samtang si Archival planong ipabilin ang venue niini sa Cebu City Sports Center. Di ba magagawin to SRP, di magdaghan kay naisakyanan? Di ang mga tao na ang Sinulog Magod is basically worship sa Santo Niño, and we're bringing the worshiping supposed to be, although it's more of a kanahinganan lang Mardi Gras, na ibalik lang nato kay mas duol sa simbahan. Kini si Queenie Holigon alang sa MyTV Cebu.